Good morning, matats. Chamba matats, idong gotong kampe na ate grasya matats ha. Pero unya nang grasya. Uno sa to ilagi kilaw. Nagkilaw din sila og presko kayong bangsi matats tan-awa na hapit o nga sa planggana, ubay-ubay jud ang kilawan no. Og atong gipangutan ang kapitan matats kung pila ka kilo ang iyang isda, 800 daw ang iyang parsyal. Og natingala ko sa mga pasahero matats nganong gapukong maning nga way tingog-tingog di ay nakahurot is lag duha ka kis pagdunggo pa nila. Kilaw taron matats kay wa pa man naghabwa, nasa isda wa pa nabwa. Moto kapitan matats, moto kapitan. Ano pa duha ka dito? Anak may kadato dere. Ha? Anak may kadato. Di may ano magtanduhay kay kadaot sa kuto-kuto na. Kana makakancer man na, kanser sa bulsa. Wala problema basta dali grasya. Mahal man. Ato sideline di ay atong nukos. Wala na, way positron nga dugo ah. Hoy. Wala tayo nukos. Bulad. Wala. Ha? Puro ni wala ba mga bakakon jud ni baba sige panghipos sa mga baro ha. Matas, mo ni bangka matas nga aliya ha. Katong panahon matas nga nay nalunod sa lawod, gitabangan ni kapitan. Kitabangan niya matas. Kay nalunod man to yang kitabangan, mo ni bangka matas. Amot kung nakita ba to ninyo. Mo ni bangka ni tabang tong nay nangalunod dito sa lawod. Oh, di ba? Ana naman to tinabangay ba no? Kay siyempre mananagat god. Asa gyatod kap? Kemba. Ato ka kemba dito? Dili taga Palimbang pero sa Kemba na magyato. Oh, si kemba. Baloya, sibuyas. Oh. Anawa? Kira mo sa Coast Guard kay na. Gisurrender sa Coast Guard. Nawag mig mga taga Daplin na mag rescue, wala may nang rescue kay tabal tagko pa balod, kami na ato. May kano kasugakon tumukat nga dagko mang balod. Kay na asipad na bangon man, nanay magtabang tao. Bitaw no. Sus, siya jud nakasulbay sila mga kinabuhi nila. Mga Muslim po to, kuha na mo Muslim. Gikorna ninyo. Gikorna niyo padaplin. Ayo. Sus, kung wala sila maabot ato mga tats. Kaya Ambot. ba na doon yung kadlaw? Langoy-langoy. Ay doon nakadlaw naglangoy-langoy. May kanabangalan ninyo. Swerte gid siya. Kaya Swerte gid siya. Ibiyan niya yung bangka. Ingon niya nga, tabangin ko. Pagtabangan na mo, pagtabang na mo, pagkita pa lang ko yung bangka para makasurvive ka. Wa tanan. Gipakita niyo ang bangka. Kaya ito man niya gara sa zona ng langoy yung kuan. Ibuyan niya para nakita pa niya may. Mayo gani, swerte ka nakaagi mo sila no. Swerte gid siya. Swerte jud siya kana ano, mga pilas na katao. Duara, ay isa ra. Isa? Isa ra. Oh, matay hilak-hilak pamilya to, duha naman day kaadlaw. Karon makita mo sa load, unsa na lang. Nako sa pasalamat, kakita na mo sa load karon, nanagat na siya. Ay layo sa pero nanagat na siya. Oh, kay naayon mo siya pang bangka to. Kaya yung pamilya nagsugat sa kuwato. Nagpasalamat ni pamilya. Sabi pasalamat niya. Oh, swerte kay nakita nga buhi, no? Mojud. Ana ug tinabangay ug mananagat man. So matas magpasalamat ta kay kapitan no kay iya tong kitabangan tong nalunod nga tao no, wala jud niya pasagdiig, gihatod jud niya sa daplin nga buhi. Okay, naluto na mga to kinilaw matas, siyempre ato na natirahon. Ugma pa siguro mabot ni matas kay dagan paghiabwa. Asan si Kwan? Oh, habab mga dol. Kap, mga kap. Kap mga on. Og kini makauban ako nagkaon matas, malipay din ni sila no pag ako sila mabidyuhan kay isa po ni sila gabidyo-bidyo sa lawod pag daghan na sila kuha nga mga isda. Malipay na sila matas kay gablog-blog man puno sila. Malipay na sila makitaan sa mga sa akong video. Basta kilawan lang ko nila. Okay na kayo. Dol. Mga na dol. Habab na dol. Wow, puso. Bahaw siguro. Pinirito, nakinilaw dol.